Bisag pasumbingay ang gigamit ni Kristo pero practical kaayo ang application. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Sakto ba dili? Maayo. Unya ang kahoy mailhan nimo kung maayo ba siya og dili diha sa iyang bunga. Ang tao sad mailhan sa nimo maayo ba siya o dili diha sa iyang bunga. Nya unsa may mubunga sa tao ang iyang pulong o ang iyang buhat. Mao manay bunga sa tao, pulong o buhat. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon, ayaw usag dayga ang tao, pasultiha usa nya pabuhata. Tanawa kon maayo ba ang iyang sinultihan, maayo ba ang iyang mga panglantaw ug ang iyang binuhatan. Nasa mga tao may kay musulti pero dili mo haom sa iyang gisulti ang iyang gibuhat. Nasa'y tao nga minus kayog sulti pero daghan kay siya nindot nga gibuhat. Kana maayo na siya nga tao. Mao na unsa may mahitabo aron dili ta mahimong buta. Adi lang dili mahimong buta. Unsay timailhan nga ang tao buta? Lingay mong tupad. Ing na buta ka? Buta? Ang buta, dili kakita sa gawas. Ang iyarang makita ang iyang kaugalingon. Buta man. So ang iyarang makita, ang iyarang yung maaninaw ang iyang kaugalingon. Di siya kaaninaw sa iyang isig katao. Muna nga kung maningkamo ta pag kunuhay mugayad ta sa ato isig katao aron manindot ang iyang kinabuhi. Pero ang atong makita niya maura ang mga puling ba? Unsa man ang puling? Dako na gamay. Gamay. Kung ang imong makita ang puling, matud pa ni Kristo, pasabot ana naa kay troso sa imong mata. Kung ang troso mo imong ibutang tap-tap nimo sa imong mata, mura jud kag buta. Troso gud, dako adang troso. Nya ang puling mao gid imong paningkamotog kuha, buta ka. Ug ato ning i-relate sa ato mga leaders, labi na sa ato mga political leaders karon. Nindot kay sila manabi karon kay eleksyon man, campaign period maron. No. Nindot kay sila smile, nindot kay sila og kananaang mga pulong, mga pasalig, mga kunuhay, sympathize gid sila nato kadtong labing ubos, ayaw tuo ana. Atong tanawon ang ilang binuhatan kay kaning ni ang nanagan karon pulos-pulos naman ni dunay binuhatan. Wa may nidagan karon nga wa tay masubay nga mga buhat. Kumusta man kining nanagan karon? Mga buta o dili buta? Oy. Sige, ato na lang specify sa Team Marcos o Team Duterte. Hain manilay nindot og bunga, mga bunga nga nahatag sa atong nasod, ang kaning naas Team Marcos o Team Duterte. Ayaw mo tubag kanang ang ako ba kanang sayang na. Ang ako ba gigaydan ta mo imo na ng personal. Wala na, tubag diya. Usbo na ko ha. Analyza. Hain man roy maayog bunga nga gipakita sa atong nasod ug ato gyung pamalandungan kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ay tingog. Sa imo ra nang kaugalingon. Dili ko kadiktar nimo kay nga naman lain-lain man taog lain-lain tag kasinatian. Posible nga
Kanang tao nga imong gitan-aw nga maayog bunga nga nimo, bati nagbunga nga rin ako. Mo na, doon natay kagawasan sa pagpili. Nya kinsa tong tao nga nindot og binuhatan nga niipikto sa kadaghanan, dili lang sa pipila, mao gitoy mudaog. Kay nga naman, pilion man nato ang katong nindot og hatag nga rin nato. Nya kung tanaw nato sa general, sa Team Marcos o Team Duterte, hain may nakapaminos sa drogas. Kaya mao man ni ang mga bati, drogas. Hain may nakaparang-arang sa presyos mga pamaliton. Hain may nakahimog dagkong mga proyekto nga napahimuslan alang sa kaayuhan sa atong katilingban, mga infrastructures o uban pang mga sistema sa panggobyerno nga mapuslanon. Ani ba nilang mga team ba? Hain man ani nila ang nakapaminos aning korupsyon, kaning kurakot nga mag-aso-aso gyud ang korupsyon. Hain man ani nila ang nakapaminos sa gitawag natog pinatyanay kanang extrajudicial killings. Hain may nakapaminos ani nila. Hain may nilay nakahatag og kaminos aning krimen, labi na ning tulis, kawat, lugos ug uban pa. Hain manilay nakapahatag og maayong sitwasyon sa atong katilingban nga dili natakulbaan nga kon maglakaw-lakaw ka diha kaliton kag tion anang pusil og pusilon kag ditso. Imong anak babae ga eskwela kaliton lag bunlot ngadto sa kalibunan bisan og grade 6 bisan og grade 3 nya tabangan pag yung rape, patyon pag yung ighuman, ihog pag yung ngadto anang nga ang pangpang, tabunan pag yung mga dahon. Kinsa Manila ang nakapaminos ani kanay atong butaran kay mga dili na sila daghan og dautan. Dili lang ta musalig sa ilang mga pulong. Kami sang mga pare, tanawa sad mi. Kumusta man ning nagwali karon? Buta o dili buta? Hap. Kanang hap ko man kakitag jutay unya peligro matumba. Og nakakita may pananaw, mailhana nimo. So ang unang sukdanan sa tao nga dili buta, dili na siya magsigig tan-aw anang mga puling kanang mga gagmayng apan. Ang iyang unang makita ana ang dagkong apan, ang mga troso mo'y iyang makita. Mo na ingos Kristo, kuhaa o sa anang mga troso, una ka makakuha sa puling sa imong isig katao. Pero kana mga kuan, kana mga tao nga mga buta, mga leaders nga buta, ang ilang makita ana ang mga puling sa ilang isig katao. Tanaw na to leaders man ginanato, manang nanagan karon senador o mga congressmen. Mao na sila gitawag natog sila og House of Representatives na ay national representatives, mao ang atong upper house, ang atong lower house mao say lower representatives of the people. Tanawa ang ilang ipangbuhat karon. Unsa mang mga apan in relation las corruption, unsa may mga amount nga ilang gisigihan og duki-duki, ang gagmay o ang dagko. Siging pangita anang nga ang hearing, siging hearing anang 125 million kuno nga confidential fund. Unya ang gi-question mga 70 kapin million. Pero naaroy na hitabo hearing dito Supreme Court, niabot yung Supreme Court kanang atong PhilHealth nga naaday project kanang Panay unsa na Negros Panay Guimaras Negros nga infra, mao di ay nay gikuhaan og rason nganong gikuha tong reserve fund kunos PhilHealth nga 60 million, 89 unta to, 60 ra mao na transfer kay i-finance anang Panay Guimaras Negros nga infra.
Nya kana dayang panay Negros nga infra matod pa dito sa Supreme Court pag hearing na na social media, fully funded na di ay na sa loan nato sa South Korea kanang bangko dito nga nagpa-loan og 174 billion kapin. Niadto pang 1920 ba to? 1921. Diha gi loan na nato pero wa pala na ma-implement kay wa takibaw nganong wa ma-implement. Unya pagka 2022 gipalutsan sa naglain kuno matud pa dito Supreme Court og additional budget nga 50 million. Wa pa magsugod ang project ha, pero naana nato ang amount na release na kay loan man. Na loan naman para anang maong project. Pagka 2023 lain na sang 50 kapin million ang gibutang na sa daana nga maong project. O pagka 2024 ba to? Gikuha na sad ang laing 60 billion sa PhilHealth nga reserve para gyapon anang maong project. Matod pa dito sa question sa Supreme Court, how can you finance a fully funded project? Why is there a need to finance a fully financed project? Unya, how immediate nga kuhaon gid ninyo ang kwarta nga reserve sa PhilHealth, gi-reserve ra ba to para sa operasyon sa PhilHealth, inyo yung kuhaon, how immediate nga wa pa man magsugod ang project. Hain naman da itong 174 million nga gi-release nga loan, nagsugod na ra patak ang interest ato. Where is now the money? Kana wa gyud na gihiring sa Congress. Nya gasugod pa din na 1921. Nya gizero nila ang budget sa PhilHealth for this 2025 tungod kay naa kunoy pundong kwarta nga 600 billion nga wa tanduga sa PhilHealth based on 2021 nga record. Dito na sana ni gawa sa Supreme Court. Gitan-aw dito sa Justice nga nag-inquire og nakita nga 2021 record sa PhilHealth ang liability 1.1 trillion, ang iyang asset, total asset 3 billion, na apagani deficit nga 800 billion pesos. Nganong naa may reserve, where is the reserve nga naa manggani 800 billion nga deficit sa asset versus liability. Kining mga butanga, mga igsoon, ako ning gisgutan, kay usahay kitang mga leaders, di na lang kumuingon kinsa gidiha sa Congress, kinsa sa Senate, kinsa sa atong executive. Usahay kitang mga leaders, sama ninyo sa mga ginikanan, sama na mo mga pari, mga obispo, usahay magtan-aw rata unsa to'y nakaapiktar sa atong kaugalingon. Di ta magtan-aw unsay nakaapiktar sa kinabag-ang katawhan, anha ta diha mabuta. Kanabang ang ato na lang personal agenda o security and welfare ang atong tan-awon, dili ang kinabag-an. We cannot please everybody. Yes, it's true. We cannot solve all problems. Yes, it is also true. But see to it nga ang problema nga atong gisulbad beneficial, makaayo para sa kinabag-an, dili lang sa pipila. Ang impeachment nga one day impeachment, record breaking na why impeachment tingalis tibok kalibutan og sa Pilipinas nga makabreak anang record nga nisod ang impeachment complaint morning, pagkahapon impeach na ang officer, ang Vice President. Para ka nas kinabag-an o para lang ni atong 215 more or less nga ni pirma? Kana itong tan-awon kay kun ang kinabag-an wa kauyon ana, ang kinabag-ang Pilipino kadturang 215 ang nakauyon, mga buta to sila. Kaya ilang nakita ang ilarang kaugalingon, dili ang kinabag-an. Makita na nato sa social media unsay reaksyon sa kinabag-an ni anang mga comments karon diha social media. Gabaha
galunop ang mga comments, kamo nalay discovery. Din alang kumusulti ninyo. Try to discover by yourselves. Kanus aman tamuhonong aning atong pagkabuta, mga leader sa simbahan, leader sa gobyerno, unya na bang mga hug na gitas kanal, may lang untag kanal, kay pwede rata mo bangon, ang kuyag mahug na gitas pangpang. Asa ka padong ang Pilipinas karon, asa padong ang simbahan karon. Gani karon ang ato mga seminaryo dinhi sa Pilipinas, jutay na lang kaayo ang mga seminaristang nanod. Daghang mga parokya karon sa lain-laing mga nasod, bisan sa sentro gani sa Italy, sa Spain, diha anang Europe, nga mo gani sentro sa atong Christianity. Daghan ng mga monasteryo, mga seminaryo na ngasira, mga parokya na ngasira, kay wa nay mga pari. Nganuman, basin ang atong mga leader sa simbahan, apil na ko ani, mga buta na, giguroy na nila ang simbahan padong sa kanal o padong sa pangpang. Ang ato rong nasod na ay utang hapit na moabot kuno na og 17 trillion pesos. Kabayad pa kataana. Nya sige gyapon ang korupsyon, sige lang gyapon kining ang away natos mga mga nasudnong mga leaders. Asa ka padong ning atong nasod 20 years from now kung dili gini masulbad mga hugitas kanal. Ang inyong mga anak, way labot ang ako, kay wa pa man koy ako. Ang inyong mga apo, unsa kay atubangon anak nila nga kahimtang sa Pilipinas nga karon gani ni pingit naman tas kalisod. Lisod na magpalit og bugas, daghan naman kay manganhis ato dinhi magpapalit og bugas, magpapalit og tambal, magpapalit anang naang mga sapatos og uniform sa ilang mga anak, magpapalit anang naang magpabayad anang tuition, hasta pamliti sa ilang mga anak nga nag-eskwela anhi naman pangayoon sa ato. Lisod naman gayta kolekta gani dinhi, galisod naman gaytag baligya aning slot, nganong ari pagyud mangayo. Wa man gani magminyo ang pari ug ang madre, ako naman hinoy gasigig pangitag kwarta para sapatos, para gatas, para anang kuan pangka. Nya inigtan-aw ra ba nako sa mga record kay ako man ang ipasurbe, way mga kasal kasagaran, way kasal. Nya mingon din pader daghan mig anak, unya wa mi trabaho, nya naa mi daghang anak, way mga kasal. Ako sige kong ingon ay mo pagpuyo-puyo, ni ay na nagpuyo-puyo, mangayo pagid nako og suporta nila. Gisupak pagyud ang akong gisulti, unya ako pagyud pangayuan og suporta. Di ba? Unsa may tawag ana? Adding insult to injury. Ambot kasabot basta kamo ana ako galison kog sabot ana adding insult to injury. Naay simba-simba, wa gyud anhi-anhi dinhi, siging bisyo ang anak, nagbasket, nabali ang tiil, nangayo na sa dirig para ipa gasto. Nako, sus, way simba-simba, way hug-hug kolekta. Ya, sige lang duwa, bisag adlawng Domingo, nabali ang tiil, ako na ipabayron. Ngano man na, kay ang atong panudlanan sa gobyerno, wa na'y hapitsod. Wa na'y hapitsod. Inig-ingon na to sa atong suak kanang social action team, ila man ang interviewon, ningadto sila nianing opisinahan, gitagaan sila ani, gamay taon kayo, ningadto sila aning politikuhan, gitagaan sila ni, gamay kayo, dili gyud paigo pa der mo nang namasin sila diri sa simbahan. Ako to ganing kolekta bi, ako mong paminaon para tagbaw ta ani. Ang atong SBF dag napatay para ni sa atong kumbento. Napay 7,928 ka slots nga wa pa mahalin. Pero ang atong halin niabot na sad og 52,072 ka slots. Di arang-arang na lang ni. Pero napay 7,928 ka slots, tag 500 pesos wa pa ni mahurot. Pero pasalamat ko ninyo mga igsoon, ang atong Santo Niño's Healing Gifts na human nagyog kahalin atong Biyernes. Nasobrahan pag 95 ka slots. Pakpakan na to. Praise the Lord. Naihinay ra gito siya. Nya naa pagitay
haligi para ni Mama Mary, itabang ni natos kang Father Arnel, 5,632 pa atong halin. Napay 6,368 nga tag 100 pesos. Nga, nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000, 26 nang atong nadawat. 20 slot challenge kay doon naman tay gisaad nga 20 kahaligi ang atong i-donate dito. Hala, palitasan ninyo. Ginagmay lang, pero ato gining gigamit para sa kaayuhan sa kinabag-an. Unya, naasay ato rong celebriton nga Holy Week, magsugod naman karong Miyerkules, mag-Miyerkules sa Badlis naman ta. Ipang-remit din ang inyong mga lukay din para sa atong gastuhanan sa Holy Week o sa atong umaabot nga 12 Paris Fiesta karong May 3. Ala, maghimo na sa tag special slot. Gusto pa mong slot? Yung kapader, mura naman may anag na kulatag maayo. Pakulata lang mong maayo. Total, last year na lang tingali ni nako karon din Last na lang sa dinatong pista nga kuyog ko ninyo. Pero inyo ning hotdon dayog palit, basin pag ma-extend ko. Di ba? Wata kay ba? O, pananglitan dahil inyo ning daliog horot, di, basin pag ma-extend ko dire. Di ba? Kay maluoy ba San Vicente Ferrer og ang Ginoo. Pero og dili, last na lang ni natong pista karon kay karon na maming mga August magbinalhinay naman sad mi. So sige, pang last na lang 70,000 ka slots, tag 100 pesos per slot. Unya, angan ani God's Healing and Deliverance Powers, GHDP nga slots. Kana, mao na nay ato rong kuan. Sa inyo sang sitiyo, ginagmay ra gid dili ni milyon-milyon. Piso-piso ra gid ni kun atong tan-awon, 100, dili gani 1,000, 100. Pero nakahimo na sa taglaing upat ka balay ni atong niaging simana, atong tan-awon ang atong sitiyo MM. Ika number 46. Tanawan ang naong ana. Ambot hinimba baka na, pero sige lang. Nya after mao na nay atong nahimo para nila. Ang ika 47 mao na. Nindot-nindot mo nang balaya nga nung giayo man na. Nya after mas nindot siguro na. Ika 48. Na pa ba 48? Na pa. Aka na noon, murag lisod-lisod yun ang balaya. Nya after muna na atong nahatag nila. Ika 49, lisod yapon taon kayo. Nya after di na kay tantong lisod. Di ba? So 49 na kabalay ang atong nahimo. Pakpakan nato ang namalit og sitiyo. Tungod kay naningkamot ta pagkuha sa truso kanang pagka self-centered nato, nitan-aw ta niining ato mga igsuon nga naglisod. Salamat ninyo nga niduyog sa akong programa Tukod og Balay. 61 man kabalay atong tukoron, 49 naman ang atong natukod, pila na lay kuwang. Kamo na lay plus minus ana.